Oh! Uy, sa maran? Agay. Uy, Hindi na diruhan sa wala-wala chuton. uy, Inaya lang to. uy, padamay. Inaya lang. Buliliasa. Uy, Maluwi ko. Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubok man, kag basadya, istorya sa gugma, pamilya, kag kabuhi, pagdramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J, kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special. Grabe, grabe. Uy! Grabe kay Pogi kay Gabrad ba? Ding kadung! Di ka makantaw, grabe hari ba? Grabe purma. Pogi kayo, Pogi kayo. Amo na ya. Huwag daw nami ang bangiris ta subungaw. kalma lang mo. Siyempre, ako pa. Siyempre, ando na ko akong girlfriend nga si Kwan, si Ila. Uy, Oh, sumanangon anong oy? Sige. Madamay mo di. sino nubya mo? Si Ila ba katong dala sa may piyakan to? Ay, Amo itong nubyak. kamo, Diba? kamo na ni, lagali. Katong pinakagwapa kay nga chicks dire sa to ang purok. Pilaganin, dadyo to, di pala daw 35 na to. Bata pa man to, Brad. 35 pa man. Bata pa tayo na, Brad. Pero, Ikaw lapit ka na lang, Bag. Pandamay ka. pero, anong mambal mo dito, pare? Ako, Brad. Akong mahambala na, Brad. Kung kato lang man niyang uyabom. Mayo pag si Rosana na lang ang iyang uyabom. Nan, kana, Brad. Ayaw pa nagkuhan ka na lang sinapre, ayaw pa nagukuy-ukuy ka na lang sinapre. As pagtarong mo. Ako. Pag mapili ko og babae, sigurado gyud ko na walay bulilyaso mga brother. Dali lang bala, pare. Istoryahan ka na muna, pare kano, bala. Tama ka na, Brad. Dali lang, Abi, kalma. pare, istoryahan bala siya. Kanang mga uyab, si Ila ka nang dra sa ikaduhang kanto. Oh. Oh, ka naman. Amo na gani pa, man. Namoy isyo, namoy kaugotan lang ako. Ay, masig crush ninyo na. Oh, wala kami isang may mambal dira, pare. Pero, ngamon, pare, bilang abya namon, Tama ka na, Brad. concern kami ya kanimo. Concern kami. Kita mo dugay na tanay nagabyan ay. Malapit na ta mag-senior mo halin pagbata ta halin nagapaligot ta sa lining irigasyon niya. Miguhay na ta pero gusto namon nga maayong mandangatan mo ya. Tama ka na, Brad. Ari ba ka, Brad? Ari ba ka, dali. Kanang imong uyab di si Ria ba? Ria na, Ila ba? Sila. Kapalo ba ka nga? Sige, nag-angkas ito sa habal-habal na to nga driver nga kapitbahay. Nan. Kag pare. Hindi lang basta angkas-angkas. Oh, tama na. Samtang nag-angkas sila. Si Chistong ang driver. Nagangyum-yum sila duwa nga daw nagaitikay. Ano bitaw? Kag magkatilingala, abi pare. Nga bakante man, pwede magsasang kaangkas sa likod, pero nga sa tangke, gid siya masakay. May milagro, gid ay, ano ko natabuan lang. Di ba pare? Tama ka na, Brad. Kag hindi lang isa ka bisis na. Tama ka na. Kapalo ba kasama nga, diri lang may gatambay-tambay lang. Ay, sus pare. Kalantaw lang may diri, sino yung maaki diri? Tuod pare nga, tambay lang kami parede, pero maaasahan mo yan kami sa mayong balita. Tama ka na, Brad. Oo. Amo nang kung ako lima, Brad. Untato na mo na sigbalik-balik ka na. Nan! Imong uyab na si Ila. Tama, gina pare. Hindi ka sigurado na ba si... Sus! Kay kung isa bala pare, gina timing lang nga wala ikaw da sa imong nga puloy-an. Dali lang ha. Mura grabe lang yun ang inyong pangdaot ba? Pare, Pangdaot ng inyo ha. Tanawa. Kay Tanawa ang cellphone ko. Tanawa. Oh. Oh. Te, Tanawa. Oy, daw himuon mo pa kami yung butigon nga. Concern kami nga sa imo, kaya abyan mo Dali na. kami. tanawa na be. Oh, Oh, te, indes na mugunit sa manubila. na. Uy, lahi may gigunitan. Nagunit sa ikog. Oh, tanawa. Amo nang ambal ko ni mo, Brad. Oh, gingunitan ang tambutso ni Chuyistong. Tanawa. Oh, Amo nang ambal ko sa Ote. ima, Brad. Hindi ka mapati sa amon. Hindi ka mapati sa amon, tibala kayo. tibala kay. Malam ka na naman. Basta kami gaiwas lang kami nga masakitan ikaw. Samtang mahaga pa pare.
Bulagi na, ina. Bulagi na. Basta ako, tinuod niya akong pagpalanggan niya. Ate bala. Hindi na ko mapati sinang mga ambalang-ambal ninyo. Ate, ikaw eh. Excuse me, excuse Ate, me bala kay... Kanto ano ko, magkita mi subok. Ay. Magkita mi subok. Kita ni mo ng flowers. Pare. Saman. Di, wag kami da, pang suro sigarilyo lang. Maunay mo nyo. Nagatod kami sang mayong balita sa imo. Maunay nyo. May bayad na, wala na libre karon. Ara, 50-50 ba? Amo na, ya. Happy New Year. Direksyon ako dito. May na lang ni kay... Happy New Year, tayo kapalupok ka man. Oh, siyempre. Nakadrive match. Hay, problema sinagay iba nagalupok. Bahala ka na da, Brad. Bahala na mo da. Pandamay gini akong mga barka. Ay! Ako na, daran man ako sa balay sa kong uyab na. Uy, ila kong nilalagit! Good morning, baby. Ila! Uy, murag wala may tao diri. Diri ko magi sa kusina. Oh! Uy, sa maran? Agay. Uy, Hindi na diruhan sa wala chuton. Inaya lang to. uy, pandamay. Inaya lang. Buliliaso. Uy, Maluoy ko. uy. Oh, unsa ko no? Oh, Masakit. Pahidi, anay. Pahidi. nagkuns. Uy, Naka na. bilinlingon ko diri, be. Blow. Unsa ko no? Sa wala chuton. Ano kining ginahimo nila? Hindi na Ano kining ginahimo nila? Wrong hole. Oh, unsa? Unsa? Oh my God. Ang anak ni Janice. Pinakita mo? Pangitay. Ispati maayo. O, nakita lagi na ako. Dali lang, be. Na. Gani. Oh. Yeah. Ang kabudlay sa mo magpasuloy. Nasulod na. Katong ligat ganya. Dasiglo. Anong buot mo si ganyo eh? Nasulod na. Nasulod na ang hilo. Kagina pa? Okay, nagaina pa. Ay, agay. Ay, agiya mo na yung pag-umangkon di ay. Abi ko kung Tiya. saan. Pagwaan itong iban mo nga mga bayo mo nga may kisi kaya tahion to. Ay, Kaya salamat. dugay-dugay maabot na si tito mo. Actually, naarin ako. Si lolo mo gali. Wala Ay. sa kabati. Actually, arin ako. Benny? Good morning, Ila. Ay, Benny. Ikaw gali, maayo kayo nag-abot ka. Abi ko kung naano na din yung Ay. ipasulod-sulod. Si Nunoy, kaya nagpabulik kaya hinablos ko magpatahi. Ay, salamat. Atong mga brief mo nga may isi bala? Oh. Dalati? Oh, sige, dalawa. Tahion ta? Oh. Dali lang. O, sabi itong ihambal mo sa ko nga. Pantong ko ni mo kay naka-importante ihambal ka na. Ay. Pwede ba na kumabalan? Sige, masikang pwede, tito kita sa kwarto kaya may mga kabataan diri. Sige. Junjun, Nunoy, tituanay ka mo ha? Tanawanay ka mo TV spiyak baloy. Ha? Are, dungag din ako 50 bakal to guys kindi. Oo, nan. Hampanganay ka mo dito, ha? Taksi-taksi ka mo, ha? Ay, kalamig sa imong kwarto, naka-aircon pa. Ay, papang. Ayaw sa man eh. Pwede na ba natong sugdan? Dali lang, anay. Kaya hindi pa pwede kay arang ako. Oy, paulian na. Di ba? Ano sa man to? May harap. I am so excited. I'm so excited. Hindi ka magkabala ka. Pero, okay lang balisin mo kung
ihatod kasi mo ang maayong balita. Ay, hatod ng mayong balita. Ay, I'm ready. Atat na atat na ako, baby. papa. Yes, my darling Ila. Hindi ba lang si nanay, si tatay? Ah, Nagabala pagsaton nga pagpalanggaan, ay. amo na gipaglaban ta ka. Gipaglaban ta ka. So, na-appreciate ko man ang pagpalangga mo sa akon kung ipakibato mo ako sa ila. Gipagbato, Pero gipagbato kita. Ah, susubong Papa Ben, na-realize ko nga tama si dad kag si mom. tama si dad ug si ma'am nimo. Nga dapat ipadayon nato atong relasyon. Nga unta to na naton ini. Aw, untat. Oh, unsa ko no? Kabalo ka nga. Mabudlay man ini para sa akon. Amo man siguro sa imo. Dala. Abi ko baga. Okay na ta. Katong una okay pa ta, pero nagambalabi si ma'am kag dad nga. Padayon pa nato nini nga aton pagrelasyon nga. Kuha na nila ako sa palanublion. Kasi liyas na lang ipapanubli nila sa akon kag darapugan. Pero hindi man ako isa na magsugot, Papa Ben, kay siyempre tanan nga lupa diri sa aton lugar. Kay mami dati na, pero hindi ako magsugot sa mga utod ko lang ina. Unsa ko no? Papa Ben, Agagpon mo ba ang balon di mo na ko palangga? hindi ako magpati. Hindi ako magpati nga. Ang pagpalangga ko sa imo kaangay sang ice. Ako sa kong ice. Ice. Nga ice. Sa una, okay pa. Pero kadugayan nagalusaw. Papa Ben, Ako. mabudlay para sa ako eh. Dali lang. Mura kong mamatay. Dali. Amo na nagipatawag ko ikaw. Unsa ko no? Masugot ka kag sa hindi. Pero ila. Naging bulag na ako sa iyo. Ay. Hindi ka na pag-iba. Hindi ako magsugot. Buhatong kang Hindi ako magsugot ka. Nga kasilyas lang yung darapugan ng akong panubli. Oy. Kung sabakon kasi ma'am and dad. Unsa ko no? Buhat mo ang balon. Musugot ka sa desisyon sa mong ginikanan nga magbulag kita. Bisan hindi pa ako magsugot pero wala na ako sa may mahimo ha. Unsa ko no? Hindi ko magsugot. Ang bali lang ha. Mangita na lang ako sa iba, hindi lang ikaw. Kay ang bali mamin dad class pitanay pa daw kamo sa nguwi na. Kag hindi sila magsugot nga. Pagkatawagon mo sila, mom and dad. Bisan ka edad lang ka mo. Unsa ko no? Pero nagpalanggaan na kita. Papa Ben, wala lang mo sang may mo. Palangga taga, pero mas palangga ko pang ang mana. Unsa ko? Pero ila palangga ta ka ila. Ayan, hindi ka ni paghimuan. Papa Ben. Hindi ka ni Wala lang paghimuan. mo sang may mo, Papa Ben. Hindi ka ni paghimuan. Papa Ben. Mamatay ako kung mawala ka. Mamatay ako kung mawala ka. Dali lang. Dali lang. Unsa ko no? Ganun sa mga ka mamatay. Butangi. Gusto na dyan ay ko ni mo mamatay. Ang damay ko. Maula ba kining imong desisyon? Ang mga pagkabutang nga ginahatag mo sa akon. Maula ba kining imong desisyon? Ang damay. Hindi ka magkabala ka. Ipangbalik ko ato tanan. Pati ang pustiso ng ibayin mo sa akin. Up and down. Ibalik ko sa imo. Ari, oh. Ako ibalik na kita niya. Ibalik ko sa imo. Pauntang na ginaga mong relasyon. Dinagyan ko makatog sa pani. Imuan na lang ng andumana ng mga ngipon ko sa imo. May kung sadiin ka man makaabot. Hindi ba magagalimtan nga? May sakat inuga, may napalangga sa imo sang tampoy. Unsa ko no?